Ano sila, pagka-witty man ani nga baboy, uy. Ay, sana si Senador. Si Senador. Sen, good morning, Sen. Senador, good morning ni Mada Senador. Good morning. Grabe talaga. Full cast talaga tayo pag Birnis. Business. Oo. Sana Meron pa si DJ Hart. Di ba na-play hang yun ni mo, Senador? Pamagdusi na kong kas... Ando sila kung bisa nagtalikod. Sa mga kita nagigog ano, kita na sa kong baki nga midget. May na lang, legit. Okay, sa iba, sandaw na rin nga baboy. Down na. Legit si Kuan, Senador. Napamala sa Kuan, Batang Pinoy. Ang tugtog ba yung pagsakan ako din naman ka ng humanap ka ng pangit gani. Nitugtog ko ba? Humanap ka ng pangit na. Humanap ka ng bayot. Kanang hapit na matay, chi. Isang bayot. Nagamay na lang ang muna sa kalibutan. Ay, diba ito na yung happy birthday. Happy birthday kay, exam ni, si Senador. Julius Patrick Canias. Diyan sa na Pilipina. Happy birthday! Happy birthday ha, Julius Canias. Di ko malimot anang mga ngan nga Patrick. Julius Oh, Patrick kabalot. Canias. Di ko makalimot nata sa text AB, ana. Oo. Kanang Siya betong akong kuansa na akong hinigugma. Na akong ningon si Jordo. Paul, patanaw na ko sa imong cellphone, Mads. Paul, ko nga, gutan kaya ako ang siya. Yun, mga ibisan, unsa niya. Pagtunol na ko sa kong cellphone kan si Jordo, mo may pag-text po ni Patrick, akong allowance sa... Natingkay na lang hinoon ko. ay, nabaya ako, ana, saksi. Saksi po si Amegang Maselma Monda Salia. Ang iya mo kong chika, senador nga in love daw kay si Patrick sa iya. Motuo na pod ko. Alam nga, hindi ba in love? Pagka Biyernes, nagduha kasi Lupin Grocery si Amega. Ang iyang rep, ang sulog bihon nga way suba. Ang sulupin sa lalaki puno. Apel pa ang gatas. Oy, sangat-sangat biya gamno. Sige na kong rasyon ni Patrick. Rasyon? Ang sod sa kong rep, tubig na lang yun. May na lang itong bihon nga walay subak. May na lang ito nga bihon kaya ano man, pwede man siya na walay subak. Kasi kaugaling yung isda. Murag dolphin man to. Oy, si Soy-Soy, may pati po si Soy-Soy. Ay, Soy Peralta. Gikan siya sa, sa kitong nasod. Israel. Dili, oy. Hindi. Jordan. Jupiter. Jordan. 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 Soy-Soy, uhay na ang tanan. Ay! Nagtan ako. Di nakaputli ati Tres. Nahilaptan na. Tanawang na akong guba. Nahandusan ako kaduha kay gayon. Pero ati Tres, pwede pa man na imong ilong. Pwede. Dito sa kuan ipahigayon. Dito sa Donmar. Kaya gipang lubong. Lubong mga baboy dito. Kawala ka sa ng ASF. Armed Package Forces. man ka na. Armed Forces. Asa ng ASF? Kapgo. Security. Package man ta na. African swine frog. African swine frog. Kami eh. Ay, tama din kanang gusto mong ipahibaw, no? Nga di na gid mo maglagot kay kada unyang hapon na lang last ang kadinang ginto. Ay, ano na pala? Uy, ano nagdragon naman na kanagulto? Nahibong ko. Ganun na sila yung Dragon. Nagustuhan na sila sa pag-isip. Last na niya, ha? Last na niya. Dragon. Kasi ang director, pangkanta dya. Tingnan ko nung nanay mga away-away ng mga nagdadag mga espada. Ano siguro? Inspired sa Gladiator. Ano siguro mag-symbolism? Mao din nag-lead si Robin Padilla. Ano man? Kay, di ba, naigawang-gahom na ang Dragon na ang kadinang kinto. Kinangnan mo na sila Predator. Hindi siya Predator. Akong kanaw kay Robin
Robin Padilla. Adan. Katong kalaban ng Spider-Man. Green Goblin. Si Green Dili, Goblin. pang isa. Green Lantern. Dili, pang itom. Ang itong. Ang gawas. Venom. Oo, Si katong Venom. Si Venom. Iyan naman itong giveaway. Kasi gawas man ang dila ato. Oh, taas ang dila. Gidrawing na ni Robin. Giveaway ito niya, Spinom. Ni Robin, gidrawing ni Robin kay mo may iyang kontra. Pero dahil kabalo ka na, kasi nag-drawing ako sa inyong haday. Oo. Kiro-kiropi. Ay, usapan, magkuanta, mag-greeting sa tao. Sa tao, napatay ka may oras. Oh, pero bago na magtimya, mag-ano lang dahil ko, oy, nagmahimuntag Mindanao ko, tape to na version, basta matingala mo 2 minutes, na anak ko diri, no? Nag-tape nila sa hotel sa may north. Pero kaya Kaya, kaya. Pero kung pwede ko ito naganon, pero tape to, dito live ka ganina nga ako ang ano, pag-join nga ito, pero salamat kaayo sa among hearty salmon bowl. Salmon ang hindi ka nga. Wow, kalami na naman. Sa gishot na mo salmon pero among gipanood to gid humbak yun. Humbak do bida ba do humbak. Paalala ka na dahil humbak. Oh, Hanson Brothers. Ay, ala. Wala na. Sa kalaan ka balo din si Inday. Kabay baya. Asa ang kabay? Kabay. Ay, yung bana daw naligo, nagkuhan lang ako, nag-underwear lang, si Hill, Labara. Ha, maligo mag-underwear? Tapos ama din ka kita. Kanang texter nga naligo nagpantalon. Wait up kay kadnaong na. Si Gina Bara. Nilaan di ganda. Kasi pa ng mga doktor din ang ito yung bayan. Dahil salamat. Oo, panayon tayo sa pagkuswa Ay, sa hello mga daw doktor. ba? Ingon ni Doc Mata. Hi Doc Mata, nakita beta ka sa TV. Oo. Proud kay ko friend yun ako na. Oh, nya nagtupo siya dito sa palasyo. Sa Senate hearing ng Ako ng lagi. Oh, coronavirus, di ba? Sa nagdiscuss sila coronavirus. Pero kung si Inday lagi ang simba ko maala ng NCOV, ilang ka naka-Inday ba? Ano? Isikma lang na niya. At ang tay panagang anak. Ang dali di matakpan anak kanang baboy maghidban. Yan lang si Dexter. Ang Dexter na niyo. Muna ginala ko, tigpaminaw sa inyo. Matagbuntag. Kung mag-inunay, magliba. Harap-harapan, bagyan. At least, hindi mo libang sila yung radyo. Panikemi lang. Tapos kami, naglibak mi sa tubangan. Isa maglibak mi ka na patalit doon lang. Technically, ang tawag ka nila front. Left front. Dili, libak kay talikod man. Left front siya. Pero pagka Inday, duhani ka back. Libak back. Baki sa humayan. Why di kayo nung din mabuya ka? Alam niyo? Grabe sa inyo istasyon na yung mag-inunay, maglibak, harap-harapan, bagyan. Una ka pala ni Diban. Nag-ameba pa biya ko basig ipabuhagay ko na si mong naunan. Gano? Magdubog na hadlo pa na. Nagdugay na ko si Kaog Shoujuji. Igang naman, uy, nausin naman eh. Ay, hello day ni nang Rosa, ni Boy Inigay dyan sa Atbang. Magsiging po na sila bahak niya. Lagi lang mahisgutan na to ang sigbin. Patsoy? Oo. Di ba si... Kung ano sigbin, magiging tanaw kay Pachoy, kagwapa ni Pachoy na babae. Kuha mo na si Patsoy good, kinang mix mo na si Patsoy. Siberian o kuan. What to say? Ano na mag-husky? Ano mo Dili, what to say? Siberian Watose. Di atay. Pero si Pachoy nagagawas mo na siya alas 11 sa gabi, no? Okay, iyahang kuan ba iyahang bana si Casey? Kuan pa ni siya, dili Dili. sa half human, half Jimelina. Katol nga Wala ilawon. siya nasa Avengers. Ay, ang Groot. Ano, di ba? Di atay. Time check natin, press. Titahan ka ron, time check. Ang atong oras, 7:11. Dili, pag si Pachoy, ano, Sigbin 11.
Sigbin mo gawas pag ilibin. Ay, loko na itong texter, di ba mga tipres ng senador? Oh. Sige, larga Ate Pres. Oy, ato sang timbaya si Ate Tina nga mag-birthday karong Feb 14. Ay, happy Oy, birthday. Bernes. Si Valentina Cabanero. Oh, maling Valentina iyangan Oh. kay gipakataw siya sa Valentine's Day. Oh. Happy birthday, Ate Tina. Larga. Yan dili marag kubra. Oh, ano naman? Ara Valentina, di ba? Oo. Oh. Larga. Mayang adlaw, Priscilla, Kuya Carl, Senator Manny, o gani mo, baboy nga naghidban. Salamat. Walang ibutang kami. Ay, wala, di ay, hindi ba yun? Salamat bakit nga kabangsa. Tawagan lang ko si Sangan nga Noli. Uy, Nga taga-Kalinan. Di ba na itong kameraman? Lili. O sa ninyo, isaysay at Priscilla, akong suwat kaagi palag-una sa pagtukar sa awit nga naguluhang mangga. mangga hinog ka Gana ba? Live na nagtulo. Live nag-meaning niya yung mangga. Ano mo na yun? Oo. Paminahan na ito kadali ha. Sige. Di ba sa binigay mong lucky? Mangga? Bagay ka inday ng mangga. Ano man? Kayang naw mga karburo. Ay, ganahan, di kag mangga lilibang. Kay likod ang mangga, kaya na mo ginagay ang mong baboy. Uy, sige ba yan? Ano ba ito? Ano ba ito? Yo, God. Yung ginagay ng baboy. Oh, ginagay naman mong anay niya. Ipahapal sa butakal. Kasi mo hindi anay ito butakal. Duha. Duha. Oh, saan ka? Dual citizen. Dual SIM. Sige, takot. Okay. Ate Pres, sige Ate Pres. Pasok tayo Ate Pres. Priscilla, akong ihambin nga suliraning taknaan. Mahitungod kini sa akong trato nga itago na natas ngan nga binhamin. Adi niya ay si Gingging. Priscilla, diretso na ko sa ako ang suliran. Sakit di ay mahibawan nga igo ka na lang gigamit sa imong hinigugma para lang sa iyang kalipan. Hinaog sa nang impact di. Okay. Oh, kana. Ako sa senador. Oh. Akong uyab man God, Priscilla, kay na-assign sa bukid-bukid o iya kong ginapahatod sundo matag adlaw. Apan masaran nako nga duna di ay siya uyab sa internet nga Amerikanong upaw. Dili ka nini? Ano mo na gusto nito? Oy, basig sa andirara ni. Ayaw sa ang teletabis inamay. Wala rin ba ito sila nasan? Priscilla, sakit kayo ang akong gibati. Pagkasayod na ko sa kamatuoran. Oh. Grabe Ang talaga. suwat magtatampo Ate Pres. Inyong suwat magdadampo. Magkadampo. Alam mo kung istorya dahil. Ang suwat magkadampo. Mura man kagre ka kaobtrapo. Mura man kagihabo gikan sa ni Duro. Ang bayat ka na, ang gikarburo. Ay, binabiyak ko kaila. Oo, katong hindi, kasayod si Patri Ani. Kay happy-happy mi ba Oo. diya sa Farlan Dumoy. Dumoy. Oo. Kailan na eskwelahan? Oh, nag-inom to, Oo. doon natin sa kabayot Oo. nga nahimong kontra ni Patsy Oo. kay doon na may laki dito nga ambungan. Oo. O batanon. Oo. Unya katong bayot kay doon ay kwarta. Oo. Unya ingon tong bayot nga kay nako kay sakay sa motor kay magpalit og ka ng kuan chocolate. Unya pag abot ni Patsy, uy, ni Kuyog naman kang Patsy ang lalaki. Walang Kuyog ba? Palitan naman to tog hibi.
Dong. Oh, nya. Pagka na-choli ang bayot. Oh. Kay naglalag maayo kay nasakitan sa iya gidangatan. Oh. Kasi Pachi ang gipili. Oh. Oh, ang gibot sabay nahubog. Oh. Ato nang limog-mog sa inodoro. Kawa si siya kaugalingon. Ay, kawawa naman yung Oh, ano. Niko dili gibadatanan og manitok. Oh. Bisan og kaning beauty talk. Oh. Niko an gyud ni patigbabaw gyud ang pagkaanig ni Pachi atong higayuna. Oh, agi lang sa tutok. Oh. Grabe ni Ba, di ay? basta. Oh. Pero, Beauty talk pa imong nalitok. Asa man ang beauty diha? sa beauty ni Patchoy. Wala man dito sa beauty talk o manitok. Oo. Ang naakang Pachoy, give it talk. Lati. Ayan si Bernie. Bernie. Bitok, bitok. Ay, oy, puday ani ni Noli, no? Gigamit na siya. Oo. Basig na ni habal-habal si Noli. Kaysa nasaan mas bukid-bukid niya, hatod sundo. Oh. O basin doon na kay habal-habal nuli. Oo. Anya wala ka magsulti sa mga tuod nga ingon ana day gidangatan. Oh. Oh. Kwan gyud kana bitaw. Karelate ka natin, press ka ng igo na kagamiton. Oh, kapilahi gayon eh. Kapilahi gayon nga igo na ko gigamit. Samaway po angad. Panahon pa sa DXOW, oy. Oo. Nya sa may imong mensahe ati press sa mga taong may gamit nimo. Di imo na nang higayon ron. Sa mga tao nga migamit nako, gaba ray inyo. Diba, ati press? Taas ba ati press? Bahala gigamit ka nalamian mabog ka. Wa ninyo na ang kasakit nga akong giagian. Ang akong pagmatag sayo, aron lang ako makakwarta, ug makasapi. Og sa ngadto nga to inyong nakuha akong pagkababay, inyo kong gihandusan, inyo lang kong gitalikdan. Muna sa sunod, di mo katilaw nako. Ati Pres, masig kadang Oo. singlon ka sa laki, ma'am. Oh. Ibalik akong kuan. Ano? Oy, doon na ko Susiran Forte. Oy, doon na ko giandam resibo. Ah. Oh, kamaningil sila. Oo. Oy, naka-detalye na kung sa akong gigasto, doon na ko resibo. Oo. Namingin sila, ibalik akong duga. Kaya gusto naman, magtano. Kaya magtano ba ka? Hindi ko ang susiran. Batasan yung bayutan niyo, oy. Ay, nagtulo ko Magulang daw. ba ya? Oo, Magulang, kanang oo. gabi, butangan ni magtuno. Oo. Kanya kanang kanisa na kanang Ah, batong. lubi, lubi. Bakong, lami. Oo. Lubi nga tinunuan. Oo. Namay duga sa lubi. Muduga man ginatanan. Mm. Oo, nya mo na sa ngatong nga to boy-boyon ka. Mm. Oy, magbistahay gid ta dong. Katapoy magkagod. Dili magkagod ay. Wala nagabulan ni mong kuran. Mahapit ka maging makuyapan sa barangayan. Action tagilid. O sa ihandos anang ati press kanang nagmaya man na sa diha. Lusong. Lusong. Kanang alho. Tiguan sa kanaguan. Lubok ay lubok. Kanang ilubog sa niluyang. Ah, Oo. niluyang na sagi. Mana ay di ko kwentahin ano nga nagpasingot ka kay itsahan ta kang tropo. Atong good morning. Oh, to ano ba Atong good morning namin gid? nga may labalaba. Oh. Wala yung labalaba pero nanimahong so earn rocks. Sabot. Naging sandil mo na milit. Oh. Kamisahan ito na to sa tagsa. Ay, wala na. Kita na kang labakara nga mo hilak. Ano? May bata mo hilak. Labakara. Ay, Ay, kadlog. sa ati press na may experience sa ati press ana. Ano ba karang mahilak? Oy, do na oy. Nga nang mahilak mala ate Pres. Beto man na kuan na tigayan tanan. Oh, hain man dai mo dito sa bunot. Ako kay ano? Ah, oy. Dito na man din mo sa imo naman ng giton. Mo ni dagan mo hilak sa simtiyan. Dagan mo trabaho. Sunod ang gaplon mga gala. Ay, di na magaplan mo na to.
Bayot! Baki! Pagkali mo hinang